Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Roy, 33 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nga nahimo na ako sa kabit sa akong asawa. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Animal, kita ka, Roy. Ikagin mo yung nag-agisa sa akong kinabuhi. Aray, oy, day! Gusto mo isaan ako ni mo, ha? Aray! Gusto na! Kagma, ikaw nagpakasal ko ni mo! Unsa? Ikaw pa mo ingon ana? Ikaw man maoisig, panagman ako! Bantay lang yun ka, ha? Hapit na yung kumapalya ni mo! Day! Unsa? Makibuwag na ka? Oh, ikapoy na ko sa tong kinabuhi. Unya, asa masag kuno ka? Naibaw ba yung ko nga, wa kay pamilya din sa Cebu. Bahala na, eh. Basta kay, sabot na tandaan, ha? Wa na tahilap tanay sa usag-usa. Bing! May gisaligan di ay. Ha? Kinsa mo ba? Si Bing. May uyab naman kuno dayon pagbuag ninyo. Unsa? Dong Roy. Dali sa godong. Unsa ma? Di ba si Bing man ka nang hakot sa mga gamit o nga nagpatabang sa mga silingan? Nipalit na di ay siya din eh. Oo, siya tuod. Unya? Okay na din na nimo. Naa pa siya'y kauban nga lalaki oh. Ya, sagdil na naman eh. Nagsabot naman sa dumi nga, wa na may hilab tanay. Roy. Kinsa barong sa iyo king nukdok. Kwauson ako, be. Brad! Sa iyo ha, bro ninyong nanukdok din ha. Ay, pagbuot, oy. Punaw na sa kunubing, be. Nga naapay mga natog. Dili mo maikog. Uy, tayo pa. Nilapas naman mo. Ikaw naman ninyong kaapay ng party sa mong yuta. Sa inyong yuta, oy. Napagyapoy ko katungod no anang yuta, ah. Kay dili pa ta anod. Asawa paghapon ko nimo. Unsa? Mao siguro hinungdan nga dinhi na nibalhin si Bing sa among silingan kay mao ni giplano niya nga kan-an og space ang among yuta. Gipasagdan lang nako para wa nay samok. Pero sukad nga nibalhin sila sa among silingan, samok na kayo ang among kinabuhi. Unya. Oh, nagunsa man ka dinhi, Bing? Ay, wa na may makaon, oy. Maong nagkinahanglan ako sa imong sustento. Ha? Unsay sustento tan? Asawa man ko nimo. Maong obligado ka nga mohatag nako. Bahala ka, oy. Kung anong dili man ka mangayo si mong kabit. Di ka mohatag? O sige. Tanawon tag unsa ka kagahi. Ikihata ka. Unsa?
Kinsa mo ron? Roy! Roy! Kawasya! Nak, Kawasya! ang kaipon karon ni Bing, nangita nimo. Unsa ma? Kawas, Roy! Sige ma, akong gawson. Unsa may problema ni mo, Brad? Ayaw tawag kag Brad. Ha? Yan dili naman mo mamahawa dire. Unsa? Ug ganong kami man maoy mamahawa? Kibaw ko nga bakay gusto sa kong asawa. Kibaw ko! Kung magkaangkong kag-asawa, no? Ngano? Kasado ba gud mo? Animala ka, patyo ka! Brad! Brad, kanang konsilyo ba? Imo na palayo! Ipalayo na! Hayop ka! Patyo mo ang tapon ni mo! Ay! Diyos ko! O sige, buhati mo na! Self-defense na to ako! Self-defense na to! Ikiyata ka! Wa na jud ko laing choice atong higayuna. Nisukol na lang jud ko. Kay kung wa pa na ako mailog ang kutsilyo, patay na unta ko karon. Pero wa ko mahadlok nga ikiha ko. Musukol ko unsa may kaso nga ipasaka sa akong asawa nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa nag-ipon pa mi sa akong asawa, pero may kuniyang dawg-dawgon. Kulatado kay ko. Kung may bawsi para sa mga babae, unsa man ang sa among mga lalaki? May kaso ba ko nga pwedeng ipasaka batok niya? Ikaduhang pangutana. Husto ba ang akong asawa nga naa pa siya katungod sa among yuta kay dili pa mi anald? Pero buwag na mi. Og sa nag-ipon pa mi, ako ra gyapon may nagbayad sa yuta. Ikatulong pangutana. Obligado ba day kong muhatag gyapon sa akong asawa og suporta? Nga buwag naman mi? Og may lain na siyang kaipon, unyawa pag yun may anak. Ikaupat o katapusang pangutana. Buhi ra ang kabit sa kong asawa. Pwede ba na ako siyang kasuhan o grave threats? Kanang hulga man siya nako nga iya kong patyon. Pero siya maoy naa sa ospital ron tungod sa akong pagdunggab niya. Og base sa akong pagsaysay sa panghitabo, self-defense ra ang akong gibuhat. Palihog, tabaging tambagi ko, kini ang akong suliran, Roy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Batjano gako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kapikas, karelasyon, kabanay sa ato ang mga properties, mga kontrata, mga dokumento nga legal, maskig unsa pa ng mga pangutana ninyo dinha, ipadala dayon inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa mga matag adlaw nga maminaw mo punto medical man or punto legal. Medical kay si Dr. Obra man na ang tighatag natog tambag, and of course ako Attorney Elaine para sa mga legal nga mga pangutana na agyud gihapon may makutlo na mga pagtulunan, dili lang nga nalingaw mo sa ato ang drama sa kahanginan, usahay katawanan, usahay makaguol, makalagot, pero may ta nga ang kanang mga pangutana sa ato ang letter senders makalamdag sad ninyo, makatabang sad ninyo ug makahatag pud ninyo og giya, no? Para in kaso di ko gusto nga maabtan mong ingon ana nga suliran og pangutana, pero just in case kabaw mo unsaon pag-deal ni nga mga pangutana og mga problema in life, di ba?
punto legal ta karong adlaw o ang ato ang letter sender. Tawagon nato sa pangalan nga si Roy. Di man ni siya musulti og asa siya. Ipatago niya ang iyahang address kay medyo sensitive ni no ang ato ang drama kaganina nga napaminaw og ang sa situation pod sa ato ang letter sender, at least no pagsugod pa lang ning angkon siya nga nakasala siya, no? Nakasa gyud ni siya. So naag ni siya ay nabot na himo gyud no. So mao ni ang iyahang unang mga kabay man ni sa relasyon no. Kay murang nakasukol manggod siya na nagkaengkwentro lagi kay kani laging mga bawal nga pag-ibig, guys. Unsaon man gani? Pero sige lang, ato ning no judgment ha, no judgment here. Unang pangutana, sa nag-ipon pa mis akong asawa, permi ko niyang daog-daogon, kulatado kaayo ko. Kung naamay vowsy para sa mga babay, unsa man sa among mga lalaki, kay may kaso ba ko nga pwedeng ipasaka batok niya, okay? Women's Month celebration kay Marso ta karong mga panahon na. Timing yun kaayo. No, kani manggong violence against women and children, kabahin manggod ni sa mga pagprotektar no sa mga kababainhan ug mga bata laban sa mga abuso nga mabuhat pod sa mga lalaki nga ilahang karelasyon, no? Whether it's a dating relationship, common law partner, or legally married to each other, no, nga usahay maprotect nga subject sad sila to abuses or pag-abuso, no, nga nagkalain-lain nga klase sa abuso, dili lang physical, verbal pod appeal, psychological, emotional, financial or economic nga abuse, no, or kana nagprotektar ni pero mo lagi ning ilang ingon sa mga babay. Karon bali ang iyang pangutana kay para niya sa una siya dili siya abusive husband, siya ang battered husband, no? So ang pangutana naabay kaso, of course, no? Na may mga basic nga mga balaod under the revised penal code. Sama sa mga unjust vexation, physical injuries, nga pwede po ninyo nga mapasaka batok sa inyong asawa nga manakit ninyo physically, no? Ikaduhang pangutana, husto ba ang akong asawa nga naa pa siya'y katungod sa among yuta kay dili pa man mi anal pero buwag na mi ug sa nag-ipon pa mi ako ra gihapoy nagbayad sa yuta. Okay. Now ang ato ang situation, no? Ang situation nimo is ang imong asawa nakasa nimo. Now, ang ato man kung ingon nga the guilty spouse wala gyud na share sa conjugal properties, no? Pero kung mingon man gud ka guilty, kinahanglan sad gyud nga maprobar pod nimo by a court order nga guilty gyud siya or nga nakasala gyud siya, or ang court mo declare nga siya'y sad-an nga nung nagbuwag mo or nga nung ni-end or nga nung nabati ang inyong relasyon, no? So that is the context. Pero kung wa pa na nato na probar, as isa gyud ta nga naa gyud siya'y bahin. Of course, ang mga gibayan nimo pwede po na natong kwentahon, i-deduct ug unsa man gani. Pero bottom line, i-remind ang imong asawa nga hoy, nabiya kay kabit, no? Nakasa baya ka, ayaw sa pag-asta-asta mura kag sikinsa, no? Kay tingalig masumbalik ka ng imuhang pagkahigal ug kanang kalaog. Ikatulong pangutana, obligado ba di ay kong muhatag gihapon sa akong asawa og suporta nga buwag naman mi ug may lain naman siyang kaipon ug wa pud mi anak. Legally speaking, ang suporta manggod duha na ka klase nga support. Child support, suporta nato sa ato ang anak whether naminyo ka sa mama or sa bama anang bataa or wala. Obligado gyud ka ngan nga ikaw ang papa. That's child support. Second nga klase nga support is spousal support. Legal spouse ang tawag ani, meaning to say naamoy papel na ay dokumento pagpamatuod nga minyo mong duha or you are legally married, and part man na sa obligation nga spouses are obliged to render support. Dili ra ang bana ngadto sa asawa, ha? Ay mo pag-ingon ana, pwede bayag ang asawa, ang bana mangayo pud siyang asawa kung mas capable ang asawa kaysa sa bana, pwede gyud mangayo ang bana. Gani lang usahay ang garbo bangan nga laki mo'y nangay support. Pero kibaw mo, naagyoy mga kaso nga mga ingon ana nga mangayong suporta.
No? So, right now, wa mo'y anak, di ka obligado mo hatag, pero sa nga naa siya'y kaipon, you don't have to give. Kay, buthon-naon, she is living with somebody illegally and you can even sue her for adultery. Okay? Pat o katapusang pangutana. Buhira ang kabit sa akong asawa. Pwede ba nako siyang kasuhan o grave threat? Kay nang hulga man siya nako nga iya kong patyon. Pero siya maoy na sa ospital ron tungod sa akong pangdunggab niya. O base sa akong pagsaysay sa panghitabo, self-defense ra ang akong gibuhat. Okay. Ang pwede gud nimo, pwede man nimo sa ikiha grave threat. Pero nga hindi man nimo sa ikiha og ang iya mong asawa for adultery. Kay kanang adultery maunay kaso nga ipasaka nato ngadto sa babae nga minyo nga nakighilawas, nakigrelasyon, di gani puyo, kani gapuyo pagyud sila, unsaon kaha ni, no? So I think, mas grabe pa ni, no? So I think it's really ripe for an adultery case para mas klaro ang imuhang basihan nga di ka muhatag og suporta. Baga po nignaw imong asawag mga ipasag support nga nagpuyo naman siya lain. Ato sa papangayo siyang laki na buang nayabag siya. Anong nimo man siya no ta mangita suporta nga naka kaplag man siya lain. Amunay pabuhian niya ayaw ikaw no. Move on mo sa inyong kaugalingong kinabuhi. Ana ra gyud na ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka My daughter's I am a hero. I am strong and wide. I know no fear. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw na ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Pinti. Sa di ba nakusugan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. In my daughter's eyes. In my daughter's eye, everyone is equal. Darkness turns to light, and the world is at peace. Miracle God gave to me, gives me strength when I'm weak. RMN Drama presents Handumanan so sa ka-awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Pinti. Sakto na. Dili! Mamatay ko! Kawa ng imong amahan! Mukuyog ko ni mo, Dok! Mukuyog ko ni mo! Manaog taon diha, ma! Muuban ko ni Papa ni mo! Tabangin ko rin makanaog ni Mama! Ma! Naog diha ka! Ma!
ako inasakitan ng tanaw ni mo nagsige kaghila. Sakit kaayo, nak. Ma, nakasapot man ko. Hasta ko nasakitan sad ko. Naglisod si kong dawat nga na si Papa. Pero makinahanglan nga magbaligon ka. Gusto din ka nga mag-call si Papa nga magtanaw ni mo karon. Nga naingon anak ka. Uy, patuwa sa mga anak, ging, uy. Kinanibala ka na po na siyang maunsak ka. Naibaw man ko. Naglisod palang tsukok dawat. O lagi. Pero unaw na apod, nga napakay anak nga nagsalig ni mo. Mao lagi. O, hawat ako ha. Kahit katantag ka. Doon sa naman taon lang naong ni mo, uy. Wow! Ang ayan na mo si mong hair, ma. Ay, na, si tita ni mo ay. Gisuroy man ako sa salon. Natripan hinon ang akong buhok. Ma, ganahan ko anak nga magatiman ka si mong kaugalingon. Permi habi na ha. Ikaw, gidnak. Pinti, sige na. Kuyog lagi na mo ron inig-out na to. Na, di lagi ko hilig og ingon ana. Uy, 50 na sa taon ko niya magdisko-disko pa ko. Ug usap pa, di ba ko mo inom, ha? Ay nga no man di ay uy. Naunsa. Ang importante nga malingaw ka. Pag-enjoy sa imong life ba? Ay, excuse ha. Hello? Nak? Ma, ma-overtime ka ron? Nga naman ka? Time pa, naghilak ka? Ma, Nga naman, usay na hitabo, ha? nagbuwag na mininik. Uy, mau ba? Kuan, ani na lang. Magkita ta, nga inig-out ako, ha? Magkita ta, manglaag ta. Asa man to? Manisko ta, ako'y bahala nimo, okay? Sige na, nak, kay tiwason sa na akong trabaho. Bye, nak. Day, sorry ha, pero di ko makauban ninyo ron. May lakaw mi og sa akong anak. Let's party! Woo! Ay, labaras akong umawi. Ang pwerte man nimong inom. Hasta ko nakainom kog apil. Pero nag-enjoy kaayo ko, ma. Salamat kaayo. Way sa pa yan, anak. Nahibaw kang ni arakit ko, ha? Bisag unsang klasiha sa problema. Malalaki man o maunsa, naarakit ko permi para nimo. Salamat, ma. You're the best mama ever. Nalipay, yun ko nga nagtanaw ninyo. Nga nagsige mo glaag sa mong anak, ging. Nag-enjoy gud kaayo ko, ging. Karon nga, wa nang akong bana, o wa na po'y uyab si Shine, na nagid may oras sa usak-usa, ug nindot gid kay sa pamati ay. Pero, ging, dili saan maayo, uy, nga hangtod-hangtod na lang yung ka nga ingon ana, ha? Naibaw ko, nga moabot ang panahon nga mangita kang lalaki. Kasi Shine, mamit yun daw niya na. Bitaw no. Pagsuway o mga dating app, o, patuloy ni Shine ay. Sige,
Ambay mong cellphone mabi kay installan ako. Salamat, nak. Okay na ma. Iswipe-swipe ra na nimo. Sige, nak. Mag-install sa kakog ako, no? Sige. Total, wala bitaw kay uyab. Sige ma, sumayan ako. Ako ka uyon ini. Swipe be. Hi. Ay, kini. Guwapo. Ako ning entertainon be. I like you. Oh, I like you too. Gusto ko ang magigila-gila si mga anak. Kuan. Sige, ako lang unyang ingnon. Uy, ganong nagduwa-duha man ka? Wa ko mahibaw ko nun sa reaksyon ni Shine Good. Hala no, si Shine ka ang nag-install ana sa imong phone, no? So, dili siya mahibong kung mo entertain ka og lalaki. Go na! Ma, busy pa ko. Dugi kong mauli. Ay, mao ba, nak? Sige, nak. Kuan unta, may ipakita lang unta ko nimo kung di na ka busy. Unsa man na? Basta. Mag-excited man sa taan na, ma. Pero sige lang, ma. If di na ko busy, mag-chika ta, ha? Love you. I love you too, anak. I love you. Tarong ba? Lagi. Seryoso ko. Ganahan ka? Anaon di ka sa inyo para matuo ka. Ayaw sa... Di lang na to pakalitan ang akong anak, ha? Okay. Unya, wala ko I love you too. Sus. I love you too. Uy, pila naman kaadlaw nga mag-online si Fernan. Nagpangita naman hinuon ko niya. Ano bang nituong man sa dayon ko? Basig binuang na tong iya, di rin ako. Di na lang kumulaom. O si chika, ma? Ha? Ay, wa, nakoy. Tarong ba? Unsa bitaw? Ay, naara ko'y naila-ila sa app. Unya, di man dahil seryoso. Ma, ayaw pag-expect og seryoso gikan anak nga app, ha? Ikaw, sad, paglingaw-lingaw lang. Ayaw seryoso ka. Oo, na. Hello? Nanawag man lagi ka? Pasensya kay ha. Naputlan may kurente. Mong wala ko magka-online. Nagtipid sa ko sa kwarta. Hangtod gali karon. Wa pa mabalik ang among kuryente. Mao ba? Pila din yung bayranan? Tabangan ti ka? Tinuod ka? Lagi. Pila man? Ha? Nagpala ka kwarta? O lagi. Ay, no, sa mataon ka, oy. Pangwarta rin tuyuan na. Undangan na, ha? Undangan na. Ha? Undangan na. Samtang wa pala magkagrabe ka ng imong gibati. Kay kung tarong na siya, ug kung nahala siya kaikong imo, o hindi na siya mudawat, oy. Ging. Ma, nakoy chika ni ma. Unsa man anak? Sa tinuod lang ba? Ning nangaging adlaw bitaw. Nay nanguyab na ko. Wala ko magpahibawan ni mo dayon kay basin og binuang ra iya.
Pero, nakita na ko nga. Tarong gid ay siya, ma. Mao ba, nak? Maayo hinuon. Nagpaabot agad ko nga makakita siya para pliti pa doong din sa Cebu kay taga Manila man siya, ma. Og karon, niya na siya din, ma. Og ma, ako sing ipalaila ni mo. Babe, si Mama Pinti. Ma, si Fernan. Oh. Fernan? Oh, nga naman, nakaila ka niya? Wa. Amgit lang siya og naong sa kong kaila. Nice to meet you, Fernan. Nice to meet you, Tita. Mura ramag, dili iglagyo ang atong edad. Pinti na lang. Pagsabot sa mo diha, ma. Magkuha akong snacks neto. Fernan, please. Dili ko gusto maminaw sa imong katarungan. Usaray pangutanan ako. Tinuod pa nga mahal ni mo ang akong anak. Oh. Kung unsay makalipay sa akong anak, mausaday kalipay na ako. Pero Fernan, unsaon ako pagsalig ni mo nga dili ni mo pasakitan ang akong anak. Mahal ko siya. Inudan na yung akong gibati niya. Muna'y tinuod. Ugunta, atagan minimos among kagawasan. Fernan! In my daughter's eye, I am a hero. I am strong and wide, no fear. Sakit man para nako o bisan na ako'y pagduda ni Fernan. Pero dili ko makahimo sa pagtugong sa ilang relasyon. Maski pili na mong taguon ni Fernan ang kamatuoran, kay di na mo kayang masakitan si Shine. Di na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, R.M.N. Mga mga higalang kaagi ni Pinti nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan, In My Daughter's Eyes. In my daughter's eyes, everyone is equal. Darkness turns to light. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Maringkain o gubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing pagkidapit sa papanaw, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa kakawit. I-address lang na inyong tulamanon, handumanon sa kakawit Carol, R.M.N. Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Manila, Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hando sa sunod kayo, takang salamat sa inyong pahalapan.